Hello guys, mayong hapon, mayong gabi, may adlaw para sa tanan. Kung moagi na sa imuhang wall, tagay na sa jutay nga pagtagad. Diba, basic kita usahay, no? Lanto tag video, lanto tag unsa, sense lang. Usay mo, sipyat na kita. For this time, tagay siya jutay lang jud bisa mga pila lang ka minuto. Naalang ko'y gustong i-share sa matag usa, labi na sa kasimbahanan. Wala ko nag-pinpoint o kuan ha kanang simbahan guys, because I for one nga pasilong po ko simbahan, no, pero naay mga butang nga sa atong kinabuhi wata kabalid nga sipyat na jud ita or kulang ba kanang sa kuan pa murag mali bitaw ato ang kuan sa namatan sila sa simbahan. Tungod kay kung tan-awon nimo pag-ayad karong mga panahon na, it's been years, no? It's been years nga na ningalagad ta. It's been years nga dili lang 2 years, 3 years, 4 years. Nanay tag 20 ka tuig nga nangalagad sa Ginoo, nanay tag 25 ka tuig na nigulang na lang sa usa ka simbahan, no? Pero ang kahimtang sa simbahan mao ni siya. Hindi ka Sunday or usang adlaw ay yung panimbahon. Okay kayo, smile kayo. Okay. So, an kaayo dayon paggawa sa simbahan wala nagpasabot nga makasala man gyud ta, pero ang kahimtang sulod sa simbahan nagkaguliyang do tan-aw na to siya nga uy okay raman, but you know what, ana ang panagdaot walang dinautay, nilibakay usay yun na sa mga sakit sa simbahan karon nga nagnilibakay, dinautay. Wala ko nag-pinpoint ha. Pero mao ni siya. Hindi makasala. O nasipyat. Patubuan patugtaman. Hantod. Kana bang sa lakton ng bitaw nga pagka-istorya. Guys, ako na nga sa basa. Sa lakton nga pagka-istorya, wala nakita ang gugma ni Kristo. Why? Anong kaingon ko ana? O nga nung muna'y sagad karon no nga. Dili na tumakitaan ang gugma ni Kristo. Tungod kay anaa sa matang usa ang gitaw nga to kaning garbo. Sanang usa may pasabot ana guys. Bisan pag nangalagad ka sa Ginoo kung aduna kay garbo sa imong kinabuhi, dili jud makita ang gugma sa Ginoo ngan imuhang gilanto ba nga uy Kristohanon ko, no. Kana may problema jud guys. Kabalo mo nga no nganong ingon tag gugma, di ba? O sa hinungdan nganong gipadala si Kristo diri sa kalibutan. It's because gigugma ta sa Ginoo aron maluwas ta gikan sa gahom sa kamatayon. Tungod kay gipadala niya si Kristo dili sa pagsilot kun dili aron paghatag nato kinabuhi at pagluwas nato dili sa pagkandem. Pero ang kadaghanan karon nga nahitabo simbahan usahay mo rabag na rapito sa usa ka box nga maura ni bla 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 then ug naay mo rag ano bang gitawag na to nga lahi bitaw sa ato nga simbahan kay nakoy hatag example ha imo simbahan ni usa ka simbahan naay mga simbahan nga moingon nga di ka muslim sa simbahan may impierno jud ka di jud ka maluwas hoy asa ang gugma diha. Diba? Parihata og tumong nga nangalagad sa Ginoo, kinabuhi sa grasya sa Ginoo. Dili aron pag parihata ng kinabuhi para parihasa ng kamot parihata na sa kalibutan. Parihata nga mamatay, no? Physically. So, ang pangutana guys, giunsa niyo pag-aplikar ang gugma sa Ginoo nga iyaha nga gipas natin kanimo. Ay, nalimot lang guys, na-idisturbo. Salamat kayo sa Ginoo. Sige, padayon ta. Koan, asa na tong tapita to? Ayog tuguti nga ang imong imong simbahan or imong relihiyon, no? Mooy kanabang tingalan ani. Ayog tuguti nga. Ayog tuguti nga pakamatyan nimo imong relihiyon, no? Kabalo ka nga no? Gipadala si Kristo sa kalibutan dili para sa relihiyon. Kung dili gipadala si Kristo sa kalibutan para sa relasyon. Diba? Relasyon.
kung ikaw karon naginhawa ka, tahawa pa jud ka, no? Nga naminaw karon, dili ka iro, dili ka unggoy, dili ka pato, di ka iring, no? Di ka hayop sa lakton nga pagkaistorya kung nakadungog ka ani, no? Ayog tuguti. Wala ako nagsultihan nga anang ikaw ni mao karon. But ang gusto na ko ipasabot is kung nagtuo ka sa Ginoo, ang Ginoo, di ba, ang Diyos gugma. So, in John 10:30, nag-ingon dito, si Jesus nag-ingon, ko ug akong amahan, isara. So, kay gugma ang Ginoo, gugma si Kristo. Kung ikaw lang tuon ni Kristo, so, tataw ka di sa gugma, no? Nataw ka di sa gugma. Gugma. So, makinabuhi ka di sa gugma, so, pero kana, dili na siya makita. Kung ikaw, bisan pagpila ka simbahan ay imong gusudlan, bisan pagpila ka Bible ay imong gibasa, bisan pagpila pa na kabuk imong friends diha, dayon ang imong kinabuhi, wala na imong panalangin. Do daghan kang friends, pero sa ilikod ay nimo, oy, wala ing ana day siya. No, ayaw sugot ana. Kung nangalagad ka sa Ginoo, kung natuo ka ni Kristo, ipakita sa imong kinabuhi nga ikaw nagpuyo og nakinabuhi di sa gugma. Ayag huna-hunaa, no? Nga perpekto ka, ay huna-hunaa nga mao ni imong nahimo kay everything nga imong nahimo sa kinabuhi. Kung imo nang gihimo para sa imong kuguling kadungganan, pasikat ra kag taman, hinumdumi guys, ang Ginoo nasayod ug usay unsa ang mga motibo sa imong kasing-kasing nga nung imong ipambuhat ang mga butang. Which is gilantaw sa mga oy, good ni siya. Pero ang Ginoo nakabalo kung imo nang gibuhat tungod sa gugma or tungod sa garbo. Guys, ayo sige ang panahon, no. Tungod kay kanang mga butang nga di po naman na mahimo kung wala ang Ginoo sa imong kinabuhi. Wala ang Ginoo nagabamuhat. So, pakinabuhi di sa gugma. So this day